Hi again sa mga tambay, no? Ako inyong maninoy ug manay wowie. Hello Philippines, hello world, and again hello Kitty. On sa man fresh na yung mananay, manakog kaligo, manakog lapa. Kadto ko sa gawas ng ita na kog sobra-sobra ras kalendorya nakakaon na, no? So, dapat if before ta matulog, pampuhala lang sa kalaay gamay na balikon ta SM. Special mention again sa bayot na sad. Nakita sa kong post kaganina sa Facebook. Post ni Claire nga maka-free. Hello Fred. Batch na ako sa elementary, no? Post po niya nga. Ko busy dyan ang bayot tao nga. So, wap pa siya na tao, na pa siya itlog siyang amahan. Nananang kantaha. Ako 44 na ko, no? Pero for grade 2, nana ng kantaha. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street. Oh, ni Jose Marie. Halagin mo ko hilabtan mo medyo na niya. Yang gusto ba nga. So, usbo na po ni mo ang lyrics. Wala na bayuta ka. Whenever I see girls, boys and girls selling lanterns. Asa ko ng LGBTQ atong kanta. Huy na po. Ma-out of tune taday. Kung ato pang ato ng usbon ba? Whenever I see girls and boys and lesbians and gays and huy, ginoo ko kalibog ni mong bayuta ka. Sabi gusto mo mahitabo ay. Ginoo ko. Magagabai diha ay. O sabi mo sa lugar. Whenever I see girls and boys selling LGBTQ. Mo imong gusto? Ginoo ko labad kang bayuta. Kaya ko katulog ni mo ba? High blood ka. O mabuto akong bone marrow ni mo. Pakul bayuta ka. Tanaw sa yaan din mo. Fresh na. Before mag-sleep, magpa-good vibes sa tagamay, ha? Kumusta mo ba? Shout out? Shout out ba? Special mention ito just akong mga friends nga nag-share, nag-like, o trending ta like. Pero si at least, diba? Pang pakatulog ram sa ding ato, na back to you, Gretchen. Ginoo ko ni mo bayutak ka. Uman, unta ni mo pangihi. Nangaway yung takan niya mo, saktura dito ra taman ay na si dagagakak. Unsa lugay mong gusto mahitabo karon ay mo uno na LGBTQ baig like pito kasi araw na buang sa kadaghan sa problema sa Pilipinas dai ginoo ko din na mapansin na kay feel special attention sa kadi bayutak ka. Pero pagka himo kas Ginoo lagi kay himo man tani pero sa mong gusto si araw ka pito ka buok babae lalaki bayot sa tomboy sa transgender o sa kanang mga tao nga Ginoo ko hangtod karon wa pa na nga ultrasound kaya makabalog sa gender pag sure buang na san pala yung lainang tag CR no more man gihapon kay sel-sayal ka kasi sugod mo sel-sayal ka paihil ka dinas mga CR sa bahay mo lingkod ka tindog naman gihapon ka wala po kag way kumunoy sure diha nya Ginoo ko din bayuta ka special attention sa niyo ni mo kita na papansin nga gwapa kita nambok na gainer pa ko sa LTLM ay Ginoo ko Pusay ko bayuta ka. Manuntan mo giyaw-yaw at tumanay. Ay ko ginanaaha. Respetari ako pagkababaye. Ihian na po may mawas. Inyong mall. Mangikos. Si Ars babae. Anak ra. Di ka dagan pagkikagiyaw-yaw. Kakak ni tanawa. Daot sa taman. Damay sa mukaw. Sa gikan mga dilingon nato. Nga tulog ng taba. Dari diri bayot kay na. Bali-balian ta kag buhok. Kagwafa. Matis ka ba? Sige na, good night na kay mag-aglo-rest na ko. Malay mo pag mataog morning, beautiful na ko, di ba? Good night!